Daw naibtan sa tunok ang mga molupyo sa dakbayan sa Sugbo sa pagpaubos na sa General Community Quarantine o GCQ gikan sa MECQ. Samtang Police Regional Office 7 moapilar sa IATF nga ipabilin gihapon ang mga sakop sa Special Action Force aron masigurong mabadlong ang mga mulapa sa quarantine protocol. Aniya ang report. Ang karinderya ni Judy Alison nagmingaw in town sulod na sa taas nga panahon tungod kay wa naman ang iya mga suki nunod sa istriktong protokol sa syudad. Maglisod usab sila sa paglihok-lihok ilabi na sa pagpangumpra alang sa ilang mga lutuonon. Apan nakaginhawa siya dihang ipahibaw sa presidente nga ipaubos na ang dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine sugod og mga adlaw. Ingon usab nini ang ibati sa ubang mga Sugboanon nga nagsalig sa ilahang panginabuhi sa mga tao nga nahimo na nilang mga suki. Malipay na may sir. Oy, kay basin pa taon mo, uli-ulian, da ka ba mig-abang. So naglaom mo nga mas mo kusog-kusog ang halin. Oh, mas, Ha? O sa gilauman ninyo upas? mas kusog-kusog tanghalin. First na kong gikuan na makakita na giko sa akong mga anak ay dugay-dugay na gibingon nagkita. 1 month kapin, 2 months baka. Samtang gitinguha karon sa Police Regional Office 7 nga moapilar sa IATF nga magpabilin gihapon ang masakop sa Special Action Force o SAF sa syudad. Kini aron masiguro nga mamintinar gihapon ang higpit nga quarantine protocol. Ingon usab nini ang baruganan ni Mayor Edgardo Labella nga miauhag sa katawhan nga ipatigbabaw ang disiplina aron padayon nang makauswag ang syudad. Ipadayon gihapon ang border control ug ang quarantine pass matud sa mayor. Hinoon gikaragdang mapagawas og executive order ang mayor sa mga lagda nga ipatuman ubos sa GCQ. Daw naibdan og tunok ang mga molupyo diri sa dakbayan sa Sugbo sa pagpaubos sa General Community Quarantine o GCQ sugod og mga adlaw hangtod na sa Agosto 15 sa dakbayan sa Sugbo. Apan pahimangno gihapon sa ato ang mga otoridad o sa atong kagamhanan kinahanglan nga magmatngon aron dili mokatap pagsamot ang coronavirus disease. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.